DXDC Radyoman Report. Samtang gipahugtan sa mga lokal nga panggamhanan ang seguridad sa katawhan human ang magnitude 7.4 nga linog ug serye sa aftershocks, pipila ka mga tulunghaan sa Davao Region ang nagpabiling suspendido ang klase alang sa damage assessment and monitoring operations. Taliwala sa mga kalamidad nga nasinatian karon sama sa baha ug linog, gipanigurado sa Department of Education kon Deped Davao Region nga dili maapektuhan ang pagtuon sa mga estudyante. Subay ni Nagpadayon sa buhatan ang paghatag pagtulun-an sa kabatan-onan bisan sila anaa sa mga panimalay pinaagi sa blended learning modality. Gipahinumduman usab ang mga ginikanan ng mga estudyante nga huwaton ang opisyal nga pamahayag sa ilahang mga LGU kung ugaling ma-lift na ang suspension sa klase. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyoman Ivy Parido, Tatak, RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.